Ipatuman ang adjusted mall hours sa pipila ka mga mall operators sa Cagayan de Oro City aron maalibyuhan ang traffic palibot sa mga mall sa maong syudad. Ani ang report. Pipila ka mga dagkong mall na sa Cagayan de Oro City ang gipasiga na ang mga Christmas tree. Senyales nga nagkaduol na gyud ang adlaw sa Pasko. Hinay-hinay na sab ang pagdagsa sa mga tao sa mga mall alang sa ilang pagpamalit sa mga displays alang sa Pasko o kaha mga pangregalo. Apan kamatikdan sab ang pagbugat sa dagan sa trapiko palibot sa mga mall sa syudad. Tungod ni ini, gibutyag ni Konsehal George Cooking, chairman sa Committee on Trade and Commerce sa Cagayan de Oro City Council, nga aduna na sila'y panagsabot sa mga mall operator nga i-adjust ang ilang mall operating hours, ilabi pa sa panahon nga adunay sale ang mall aron dili magdungan ang tao pagsulod sa mall. Ang traffic was heavy during Christmas season, so ilang i-adjust ang effect. Wapo ko ibang effect kay ang tao di magdali, ang ila lang, they will just by time, especially mga empleyado kay pag alas 7, 8 o'clock sirado na, so di sila makaapas. Usa sa mga nitubag sa panawagan ang opisyal sa usa ka dakong mall sa dalang CM Recto Avenue. Pabor kuno alang kanila ang pag-extend sa ilang mall hours. This will give us the opportunity to give our shoppers more time to shop. No, either they will going to find a perfect gift, no, for their loved ones, or even enjoy more time to dine with their families. The extra hours, the extended mall hours, will give the opportunity to our tenants to sell more. Sugod November 16, mag-abli ang ilang mall alas 10 sa buntag, hantod alas 10 sa gabi. Kauban si Makoy Sempron, James Pauliap, One Mindanao.